Hello mga bro, maayong buntag mga bro. Mamukbang sa taga mo, mukbang ko ganang Korean noodles bro, dara bro. Pati hangan ni bro, bahala ni. Basta mukbang lang ni. Larga! Mo anim ko isti. Ah. Saan mo ni? Okay, what are you doing? Hawa day, hawa day. Mapiksan ka sa baw day. Oh, tas tang taga-asa bro. Kanon. Hang kay bro. Oh, look! Papa, can we put it in the spider? Hmm. Struggle is real. Ha? Struggle is real. Kayo. It's okay. Ah. Kami sa bobo. Hmm. Oh, talaga. Hmm. Wow! I thought it was done.
Hmm. Okay ka nagkaon bro, sakitan mong ipon. Sakit ang ipon bro eh. Okay ka na. Ah. Hmm. Ah, bro. Kang na kayo, sorry. Ah. Ah. Hmm. Sige mga bro. Sakto na to. Salamat kayo sa pagtanaw bro. O, kumusta na tong tanan? Bye-bye!